Inahan sa duha ka bata nga nasunog dito sa Dakbayan sa Toledo nahatagan og 10,000 pesos nga hinabang gikan sa buhatan ni Gobernador Gwen Garcia kini ang hingpit nga taho. Dako ang pasalamat ni Jovelyn Labajo nga nakadawat og 10,000 pesos gikan kang Governor Gwen Garcia pinagi sa Provincial Social Welfare and Development Office sa Capitol. Si Jovelyn Labajo mao ang inahan sa duha ka bata nga naapil sa pagkapaig sa nitubaw nga sunog kaniadtong May 4, 2012 dito sa Barangay Samang, Toledo City. Nasayran nga si Harvey Burgador, 5 anyos, kauban sa iyang manghud nga si Alexander Burgador, 2 anyos, nasunog sa ilang kaugalingong panimalay sa dihang gibiyaan sila sa ilang inahan. Matud ni Jovelyn nga giapas niya iyang bana nga dugay nga uli. Apan sa ilang pagbalik, naog daw ang iyang balay apil ang duha niini ka mga anak. Samtang gitunol usab sa buhatan ni Governor Gwen Garcia ang hinabang sa usa ka inahan sa batang naanod patay sa baha sa lungsod sa Liloan. Si Merlin Yuson ang inahan sa 12 anyos nga Rosquillos Festival dancer nga nabiktima sa flash flood sa Malingin River sa miaging buwan. Mapasalamaton nga midawat si Yuson sa 5,000 pesos nga hinabang gikan kang Governor Garcia nga opisyal nga gitunol sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO Administrative Officer Wilson Ramos o Provincial Governor's Office Chief of Staff Elizabeth Francia. Gawa sa 5,000 pesos nga hinabang, nakadawat usab si Yuson og usa ka sakong bugas ug mga canned goods. Pasalamat kay ko sa Gobernador Garcia nga tabang siya nako. Basta ang mayor gani nga tos Liloan tabang pud nako. Bisag naingon ko ana, murag kayahon nga po nako. Maring kamot lang ko sa akong mga anak. Matud pa ni Yuson, dako nagikatabang ang gihatag sa buhatan sa gobernador para sa iyang pamilya. Si Yuson usa ka mag-uma ug ang naginusara nga nanginabuhi uban sa 5 pa niya ka mga anak. Cristal Suralta, USJR Mascom Intern. Kini ang balita sa Sugbo.